ang ato ang mensahe ning taknaa sa kabuntagon nga gitawag shape for serving God. Sa Bisaya pa, gihulma ka aron sa pag-alagad sa Ginoo. Unta masabtan nato na sa diha nga nahimo kang Kristohanon, gihulma ka sa Ginoo para mag-serve sa iya. Tanawa si Paul. Kinsa si Paul? Nakaniadto si Saulo. Si Saulo usa ka persecutor. Ginalutos niya ang mga Kristohanon. Labi na gitong mga followers ni Jesus Christ. Labi na gitong mga disipulo niya. Ug di lang mga disipulo niya, apil tong mga kuyaw na mga diakono. Nga nailhan isa sa ila dito ang gipapatay ni Saulo mao si Stephen. Ang tao nga puno sa balaang espiritu. Siya, si Stephen, one of the 7 deacons. Nga diin, gipalutos ni Saulo, pinaagi sa pagbato, hangtod nga siya namatay. Pero tanawa ang maglulutos. Human niya ma-encounter si Jesus Christ sa dalan sa Damascus. Maglulutos pa ba siya? Dili na. Kung dili, usa na siya ka mananangyaw sa pulong sa Ginoo. Nga diin nagalakaw sa nagalaing-laing dapit dira sa Asia, dira sa Middle East, para iwali ang maayong balita nga iyahang nadawat na angkon niadtong panahon na naglakaw siya dito sa dalan sa Damascus aron unta pagluto sa mga Kristohanon dito. Iksuon, matag usa kanato giluwas ta sa Ginoo. O dili lang kay giluwas ta sa Ginoo, gihulma pagita sa Ginoo para sa pag-alagad sa iya. Now, adunay mga butang nga gigamit sa Ginoo aron sa paghulma kanimo. Unsa man ni siya? Ang pulong shape, spiritual gifts from the word each heart tagaan kaniya o gihulma kaniya diha sa imuhang pinagis paghatag kanimo og mga espirituhanong gasa. What else? Itagaan kaniya putli nga kasing-kasing o tingali kasing-kasing nga diin nagahandom sa Ginoo. Another thing, abilities. Dili ning abilities nga mukhaon kag bildo ha. Kundi aduna kay abilidad na magamit diha sa Ginoo. Posible aduna ni sila connection sa spiritual gifts. Abilities. Magamit nimo diha sa Ginoo. Katong doktor, katong nagaayo sa mga deform na mga dagway, abilities to. Naa si abilidad na kanang mag-opera sa imuhang naong. Abilidad. Personality. Ang imuhang personality gi-shape ka na sa Ginoo para mahimong usa ka maayong makabaton kag usa ka maayong nga personalidad. Nga tingali kaniadto ang imong personalidad kay himalikas ka, dali ra ka masuko, putungon ka, high blood ka permente,